Hi guys, good morning. May 6 na karon, kamusta ang inyong mga lagay? Matugpas mga Bisaya. Ito, nagkumbitay gihapon. Bitaw, kamusta mo? It's another beautiful day. Wa ko kabantay guys, ni uwan day gabi ida Aris Alicia. Matinga ako usay kay Daris bay mo uwan. Anja ug to ko sila undoy Alicia magyapon to pero lain nga barangay. Why uwan? Bisag deuw ra lahi og panahon kay uwan agamo ag ilawa or ag ila mo inay uwan agamo wa. Kadingag mo guys, arang kalami pamatiun ag mga kantas langgam. So, ako bisag abi-abi adin ko sa mga taga-syudad or kato mga social or bawag social baka hagad basig social climber ah. Okay ra kadto na kay ingin ko lang taga-bukid ni murag amo. It's okay, at least I enjoy the benefits sa mga langgam. Preskong hangin, mga prutas nga presko. Ja, palibot nga green, nga lami. Kaysa dito syudad. Na, enjoy pa sila sa benefits sa bahong taba. Bahong taba. Bahong lao. Ang mga kanal, nagatambak ang mga jara. Ilaga pa ba imo dito magpas iring. Dito ko sa Manila sa Onasus. Grabe ka dyan ang lisanga kay dami ning tabok arang makua ka yung abi mo kong iring arang makua. Ilaga man di ay. So mao po na ilang na-enjoy. So, kitang mga taga-bukid, be proud. Ako nakapudyo mo po kong syudad. Pero, kitang taga-bukid, kamo man ta mo blend in. O, pag abot ito syudad, magdamit mo tag pang, kuan po, mura pag pang syudad kunuhay. Ang malagig mag, kuan, tadari, mag-make up, tadari, sa para naman, high heels, tadari sa kabukiran. Na, mo'y gidangat, pamihinunta, patay na hinunta. So, always, nga naraguta. Komportable ta sa ang lawas, komportable ta sa tangi pang suot kay at amang gutong ibagay katong isuot angang magmuhay heels ta dari lagi sa kabatuan. Ug baligid, patay. Rento gid ning uban di pud ibutang sa utok nga lahi ba sa butag panginabuhi. Pero kung ikaw taga-bukid ka nga naa ka sa syudad karon kay nangita lagi pud kag mamiso, congratulations. Kay kuan magupod og adto pud ta syudad naa man pud tay makatunan di ra man pud nagbasa-basa kay kanang pangarti-ngarti ra nga makatun ta dihang magtipid. Kay nga no garabing mahala ultimo kamunggay sus marusip duha ka palwa 10 pesos na ag kamunggay dara bisan pag mag-harvest kag usa ka sako libre usapod na mo pa dihang nakatunan dito ko syudad kay naka mao ko magtipid sa hang kwarta kay labi naghang kwarta 20 pesos na ra may nabilin saan kay na pagbahin-bahin mating bro, dito po ko na tugkig migraine. Siyarong di labdag nga grabing labarag magbahay no kwarta. So, bisan og asa man kakaron, basta ka maura man ta mo appreciate unsay na nato. Malipadan man ta. Bisan pa siguro natos kanal gapudyo. Basta kamo og gyapon taning appreciate at least nagipuy-an. No, nga na ba? Nga na mga mindset. Malipadan gyapon gatong kinabuhi. Pero naa jay mga tawo lagi mga hilap tugon mga toxic. Naog iro mga liptunon che mo na gitawag og mga manunuway mo sud gadus imong kinabuhi para sa mukong gadud kay bis kay malipadan ka asa mukong gadus surang-surangon ka adjaw mo na nagpaapekto kay mga maot na sila naong ug maot mga netang naong mas maot na sila murag mga naong na sila irong subo mo nang laban lang ato mo paapekto na ng mga hilabtunon kay mamusmus ra lagi na sila madalhig ra lagi na sila kadto dyan. Kay sige magpanghimantay sige ra magtan-aw sa silingan nga na sige glakaw sige ra magpanghimantay di madalhig. Makatanaw pag tais iro amaga bongi. Ano mga gaba sa mga tong hilabtunon. So by the way, early morning pa man si nagsige na ko na rin bagulbol. Di kay dito man ko subay magkuan man ta ako kananay. Magpak bako sa nga pahumot sa kay garabe magradyong tatay lapot-lapot man dares bungbong grabing kasugaman ja agi sugutan ra pud kay mga kadutaan kuno kan mga igsuon lagi kuno nga gipatay na angin jutay di ra ba gadyan na kay dares among silingan na nagsugod-sugod na sugod na pinatjana ang isita bahin-bahin so ag mga ginikan kay nangamatay naman so di na saan na nila pagbahin so dapat di ay kitang mga ginikanan ug nati katigadunan sa di pa ta maintonsis at gading at tarangan og bahin legally. Tangan dyan natin ka ng mga kuan sa attorney, mga power o attorney, sa mga kilikili power, ng mga power, pangutang na pangkuanan sa gatidaan kay arong, di magipatay inig, kamatay sa ginikanan, kay di man dyan malikadan, kaya naman igsuong hakag, kaya naman nas Biblia, naman dyan igsuong nga hakag og panuway kasing-kasing, son of the evil, so di dyan na ni mo malikadan, na adyan nga na, so
para iwasan ang kaguluhan aw bahinon da as buhi pa. Pero nam lagi kamatagan nga ingon nga kanang say tawag na na may gitawag lagi sudden death. Wa gi expect nga na intonsis ni matay kalit di wa kabahin. Unang manggipatay mga anak ug ako'y nga na mga jorgud kog duha ka kaan tamnan ra gud nagbuwak. Pindi magunas kasing-kasing sa tao kay na maiban nga di na makig ilag para na di na makiglambigit para ana ug unsa man ang mga kabtangan nga pang ilugan kay nagdara man nagubot. O napigsuon nga laog no nganong magnilaog man og bahin-bahinon dagdag eksakto bisag wa na ginikanan. Di lagi pare-pareho ning tao kay nalagi mga hugawon og kasing-kasing mga nang lugmok sa pita. Ug mahimo at ang lampiuhan at ang kasing-kasing at ang hinahinatag hugas kay arong di pa ta mahimong manunuway. Oy, sa may nag-sleep. Labay sabay. Ay, gisi-gisi magkadang. Hawi di tao na nas motor. Agbeng ni ka. Daot ra bagadadan. Today guys, dari radyo ko sa Byron. Wa ko kay bawg asa ko na mag-upload kay tuag at tangang Paris, cha Paris. Tapos undoy ga trail, mao digi. Hagad-hagad kog date. Naaday motibog manunuway dako. Mag-trail day kuno si Ja. Pero sigdi laman kay kuan man ija man exercise anja. Nang malipay pud pa nagsadipit pud kada adlaw. Aw grabing dugay na dinhi jawa ka trail pila na kabuan luoy lang pud ja. May kag si ja kanang Mulakaw medyo nami mahinagbong mga trail riders nga magi tawag na magi butas nga sa kalapok-lapok may kag si ja. Arang lami maglapok-lapok o may nga naman ang maluoy po ni ja. Sige, lakaw dito basta pag-amping laman ka jud ining uli tibuok gyapon. Motor na nga tipak na ng plate number. Bahala si Jaba sa kaidang apalitag bag o madino nakanan ako sige pang tip ka na pero maalidag bag o. Uy guys, ag barangay day guys, gi-required mi guys nga magtanong mig 8 ka klaseng utanon. Sinanay nagsugod nagpamugas. Anja mo tabang man ko daan na og kanang aligra. Sinanay ra hangi papugas kay namay jang kananay palihilihi. Mo kalibutan na pero magpatudlo ko na kanja day ko nagmaminjo ko unja wa gad koy laing mahimos kinabuhi di magardin ko di magpatudlo ta nang ijahang kuan hilihilihi. So nagpugas man sa mga okra, balantiyong. Wa gali po kalibutan kaninang balantiyong katungan gitanog sudanan. Opo man di ay. Ano ba jud taas pa magajud? Opo. Anja ka na naapoy. Kuan, kanang pahami sa naong. Anay pang butang dari pipino. Pipino. Kubasa mong nabay kubasa basta taong mga kanang mga basic na nga mga utanon. Kay ako ano na sa barangay tawag na asurbihon. Anja makadaog man ko dupod. Kuntis ba? Arong ganahan pag mga taong manggigardin kay lami matutong imong kaugaling kanang imong kanon kaysa magkaon ka kanang watay kalibutan hanigi pang espiritu bisag esprihan to kilo na biskay gusto mo kaagutan kay mo taas sa kinabuhi na matay naman hinug sa jud. Delikado ka adyo man nang lami jutong ila jud nang gi-post jud na nila nga mga tao dari manggigardin jud kay ag ipa fertilize bitaw. Di ag ipa nila ag ipa abono nila kanarang mga lata-latang mga dahon nga na ba kada bang organic itawag na limbaroy libag-libagan pag diyan utok organic mo ipa kuan nila ipaabono organic kay arong inikaon di tama daot kay kanilaging arang lami labajag mga utan dito sa ang palitanan sinaw-sinaw pero grabe malig ispre dito madyo di ko mo palit kag naikinit kitag ud gamay kay but pasabot dagto wa dad si jama kuan sa ispre nga makadaot kay nakit-kitan gusod. Ori ko na gitudluan ko sa uno sang amo tong namuan ko na nabaho ko mupalit ko ng pitsay kato ko nang nagahibus-buslot mo apaliton kay mao ko no tuyo wa inton sa pesticides wa malabi ba siguro na esprehan gud to pero at least wa pero kato jud ko nang grabing sinawa na grabe jud ko nung taas na jud ko kuan to taas na jud ko grado sa abono nga makahilo agibutang dato kay laliman kag wa gid nabuhing mananap bisag usa mong isuroy anja sa kuang nanay mga gipang pugas tabang mo ko danig bubo si nanay ra may magpugas kay dali raman mo tubok siya buhanin nang ijang buhaton na ijab ka ng orasyonan wa ko kalibutan kay nagpugas na mo tubo ba japod katong among gikuan yung mga sili guys gipugas ng nanay wa man pud si Jelly nga mo nang pasagdan kay ug pagpuyo lagi na di naman hinon makabakod. Ano nga pasagdan na siya. As long as nga di magpainit na nang buntag sa jo, exercise pud ni diba. Kag magpainit lahi na nang istorya kay delikado heat stroke. Sa baas ko oy langgam oy nanguwag buti na ngita buti na kananay lain ba nangati ba kay ug mutiog na siya namo pimutabag dari mo to. Ngita buti di ka pare sa kinabuhi. Duha na sila nagtebag-tebag. Ipang uwagan buti ro mga langgama. Buntag ba na isa jo sige nagsuwagit. Papansin lagi po ding amo akay badji man.
Ano pa po mo tingog? May itik ra siguro po nagbugot-but ko nakadagag buti po. So guys, manghinlo sa ko kay murag grabe nagamang bayan puy. Ano ba tinighas kaduga dyan na ni wala hinlo. Nginom sa kong init ulit kabuhiun dito sa inom diha. Uy guys, magtanda na tas ang tinanugan karon nga saging, tundan ug murado. Kaya ano ko sundang dari andam daga inom ram ko sang ininit kay magtanda ta karon sa atong tinanugan. Sa una jud grabe jud mo jud kinausuhan ja. Ag kuan pa jud sa una, surti pa jud sa una kay makatanda pa jud di amang tinanugan. Basta naitapok nga mga unas kay mo panghuling no di ay tinanugan, impas lagi gluoy lagi tag-idas tinanugan. Pero na pa isahay kami magtan-og tanda na mo wa na diha. Yan na unhanay ra, bas-bas ra. Sa una na kay hilig mamigtan og tan-og ka ng saging. Yeah. Wa naman nigtanaw na mo. Pero usahay lagi pud makatanda pud mig di amo. Bas-bas ra. Karon tanaw na tala nagitanda ng katuglain na. Away makatuod atong hanggi tanugan kay dari mas kili di man dapli kasada da labong man di man basta-basta musudag taro to kay mahaglak magnahas. Inga na dapat inyong tanugan kana nay murag magduha-duhag taog sud kay murag hadlakan pero hadlak pud no daghag mga tagbot pero para safety mong saging. Asa rin hudton guys jamaad to na tamuban kan hayan. Magtandas tinanugan. Ni gura nay. Ha? Uban ka? Oh, sudlan. Ni gura nay atong sudlan. Kay dugay raman to hinog na jud to. Anudlay sa kay arong inig tandas atong tinanugan surtihon ta. Naapa kay jag di ka manudlay di abot to wa na gatang tinanugan. Delikado, di ka kakaag murado. Kailan mo saging murado guys? Kuan man na sa jamo man ay murag maron og kulo. Karaan saging na maron og kulo ay no. Okay guys, sama na kong inom sa ang ininit na na, dadagi ko na eh. Ako may magdag na na sud. Magtanda mi sa mga tinanugan ug naa pa ba. Kulbaan man ko basigwa na. Ala na ikaw at makatong. Magbaan mapos na nahag sa Eliana. Oy, arang puti man nato. Naunsa naman ni, mura man tani nagpirla. Arang puti anay. Ito sang us-usan. Mating pirla arang puti man sa patong tuhon. Ulian na gajud. Mura man tagani nag mga engkanted. Si Eliana po diba na ba una na? Ako una day kay makakatuod. Anara mo. Okay guys. Di anawes kasagingan. Nay. Bata na kagihangat ko nay. Tawa siya. Tungkab na mi sa among tinanugan. Excited na ka nay? Nay. Iri nay mo ni nay. Ato ka nay. Matikas nay. Kitan man. Gapo ka ba ni? Dali day kay basig nang nuk ni. Ano nay? Jagwa na diha. Diyan namin sa mga tinanugan. Ala nay wa naman. Dali man wa naman. Wala na hinog, nagtunda na sakit ang iluhan. Nakay tingog mo guys, tanawan nito guys. Hinog nag-amang murado. Tanawa. Tanawa. Nahinog na. Aguban wa pa. Kinihilaw pa. Hilaw pa ni Nay. Hato na lamig gadanay. Hilaw pa. Ibilin sa ni Nay. Ibilin sa laman. Kanirang hinog ka ni. Pwede naman eh. Na guys, nahinog na guys. Ang kaning may murag ning light tas color hinog na na. Ay gadanay. Dari hinog na diri dang tiri hinog na tiri. Wala na dari di ka dari tagaan tiro. Dugay-dugay ka daguli di ka kakaan dari murado. Ug dapat tundan. Ang tundan Sa laman. pwede naman siguro ni kuhaan pero di pa kaazo ni siguro si tamis kay na. Kuan pa man. Mura pa mag-green pa man ay. Agkaribilin sa ay. Ibilin sa na. Ore. Balikin pa na. Naghihinig na. Ore. Ato tumaki natin sa bun. Ore. Barag. Ato tumaki. Okay. Nanda na sa may kasturyan. Kawan na katuod. Ag mukawat dali guys, kamera pud mga igsuon ra kay mao ra may makatuod diri sa among tanuganan. Ilhan bitaw nagwa na diha kay si Aisar siguro pinagkawat. Tananay. Sana. Ako rin danay. Ano ka bugat? Bugat na. Ore. Ibilin sa tong usa. Okay. Tanugan sa tong balik. Dad una laman ni nay kay naglag man nay makit ana ni nila nay. Dad say makita na. Awat na ni.
Ito na laman eh. Gada naman na. Ay. Kaya grabe na na Bugat man. Bit-bit na magtilpon. Oh, bugat man. Bugat. Masud. Tara na eh. Napag-vlog na na eh. Vlog na diha. Pag-istorya na. Istorya na na eh. Bitaw ko rin ito danay. Guys, diyan na guys. Pagkating tinanugan guys. Magray-gray. Ato na na puson kay. Ako nung ibilin. Jaga vlog naman day ko. Ana, impas na. Silingan. Okay. Puson sa ni. Karahilaw pa man sa dupid rin ay. Hadida na laman ay kay injog makawat ni. Ay, makawa naman ni. Saan na na? Nabilang kahit. Puson sa rin ko.